Tira lah. Sige. Oy, magano. Sak lah. Magano. Mila. Okay. Uy, bro. Sarap kay Mila. Singa malalabay ko tigdan ya. Ay, tu sana katira lang. Tu ay kamu. Bawal sumila-mila dyan. Mamay kamu. Sige mo kas nga kasoli mo. Nanti sa pakaja. Ang may kiniman ay asap Gapigaw ko dyan ni Malay. Lata tagmi ka tabat. Tu ay. Ina magtalarang ka ni Malay. may kiniman ay asap ujad kanto. Ay, sikatuman. Agad ujad ay. Hindi na buwara kaya yung ng amam. Okay. Ang kano, buong pamilya tao. Kuhain ka na. Sempet ka na naman. Nga babagay dyan. Diman. Lublob ka dyan. Masaya ka aso. Tira ka na. Anto. Tira ka na. Ngayon ni Malay. Ano yung balo? Danta kayo dyan di kuya. Saan tatay ko? Sisibok kayo. Sige. Push mo. Tanga-tanga yan kay Iba. Uy, tiram. Uy, kuya. Inam. Di tawalik hindi man iangan. Ano man? Baka mimila ya, may taxi nga ni man. Baka tawag kong kulay kuya sa nama. Ang ganong buong pamilya. Ikasanin. Hindi na bahay na yung panglaban. Vitamin 2 ya, pigil nila ko ha. Gano'n yung mga, kaya tao ka yung mga taga. Tay ini kilosunado daw. Matin, may manggagalaw na taxi. Mimila ka ni man. Baka daw, ang ganong tawag kong kulay tatay. Katalaan tayo, tay. Katalaan tayo. Sarin. Aja ka niya ha. Ito, tama ba yan? Jadi mamayro tayo ni. Di meron nga tari. Sibong na kamay mo komputer ni Mang ni. Hoy, jangan mas kayo ah. Kaya tigawin saya anak ko eh. Akin eh. Anggap pipapali ako dito. Ayaw ini. Minsak lang mo to eh. Kasi kay nanantig ka ka. Sa siriman. May kinay, kay batay. Ano may sakliman, si Negro. Kunto naman Joy. Tumang sulaman tadi. Dikasih kan aku. Ayo mana ini? Buat mana ini? Mana kamu? Dikasih yuk. Kakak kebak sulaman aku lah. Ini mana mana itu kamu. Di mana itu? Mana? Babagam. Mana kamu? Ini mana ya? Ini ayah. Ini. Tado ka. Gini pinasya. Tay, pada tamu. Para mo. Hindi kuya, nasagi ako kuya. Hindi kuya. Saan malak ko ah? Oo, bro. Dikasih ako nun. Nagkinagiginan. Diyos ko lang. Kakataka madlabungan ay. Hindi. Alo siya sila po. Negro. Masuri ka sa bay. Huwag ka mga ulitan tan ha. Kuya. Nagugabay sa nagawan niyan. Tagay-tagay na ata. Hindi kuya. Sorry ka sa anak ko ay. Sorry lang. Kuya, kuling kulkod sa aton. Sorry. Sibok ka. Bigyan siya. Paklaya mo ni Malay. Hindi. Bisusura ka ba? Nangaling tumamay palta ko. Hindi. Doon, duga ka. Kuya, on. Ano mo, paulit kang pakuniti. Sige. Andi lang. Kasi pagkala. Subok malaya ka. Hero. Minsan sa labas si Tagar yun. Wala mang kinisi kayo. Kuya, tama ya. Salita na ba ya? Ako lang kinuntray tatay. Tana sa akawan. Masil manayang pamilya. Tay, salamat. Bak minayong Don Tridora. Punyita kaya. Ang gagata kasi kaya naman. Kagkatang pilagyo. Ini nanang nang takim makangamang. Boleh makabawi kasi kaya.